Ano ulo gede makaya. Gini ako. Orang na ulit taong guwa nga bugiro, orang na agi. Manamin tapi lami kay suro yung itag chicks ba. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Ano niya atong buhok na giuban. Upaw sinaw na kayong abante ang agtanong nila. Ulaw po ta. Nao na to ba? Ha? Yung tuyab ng siguro ng bulangan eh. Pero, bati pa kayo na eh. Wow naman! Wow! Wow! Kita lang tag chicks ano. Hindi pag edad o 16. Limpyo man yan. Basta kan. Mura magibitin pila-pilaan. Sigunaan nila na yung ulo na muti o. Pero makasungay na kagilok ko kayo na. Basta kan na. Di, hindi sila umahay eh. Huwag ko magsalig na kung halok. Sungay na malang nga kung Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! ulo na ko kay mga hait na kayo na diri. Yung gilukan na eh. Okay na eh. Ano eh? Okay na eh. Tiguaw man yun. Tiguaw. Ulit tao na mo. Six ba? Six. Tada niyo. Tawa, gugulo kayo. Ako na minyo ni ba? Gugulo na kayo. Ano, buti na uno. Naupaw naman. Upaw na lang ba eh? Ino na ko si Brad. Ino na ko to nga. Amo ani binuangan ni si Tiyo kay. Namuti lang ulo pa namin yo. Alas man ang bunga nga mo! Grabe! Pilian mo kay kon. Giunsa ka sa ako na niya ng mga kuan siguro, yahang buhi siguro, paipit siguro nang kuan, sira siguro. Tama kayo! Ako naman eh! Tuon ako to, Brad. Tuon ako. Panamig ba napagwapo mo ayaw ba? Ako litang kuwang. Yan lang go. Ganit ano mo? Hindi ka nga to. Jaga-jaga ano ka makurat ka na to. Ha? Kurat na to? Pero, laib ko ba na to bukag? Ha? Ay, manok. Ayaw, kay manok. Manok ko, manok. Ay, ang ingon ba ni mama sa una, Brad niya. Sa sobrang katigulang na, Brad. Takluban lag kuan bukag. Ang Takluban lag bukag, sobrang sa katiguang. ate wa man minyo. Dili, manok manok, Brad. Manok. Manok bay lagi. Ha? Basi. Man. Gani, sabi niya ato. Ano ganito? Parking pa namin. Grabe pa namin, Brad. Gwapo kayo. Di naman to bisan sa ono, haplas di naman to mulian mo ono. Gani, bisa ko sa. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Bisa kong sao porcelana to. Pagkuratan. Gani. Last. Dio. No? Ano ko tingin mo? Kul. Di na madala kul. Ano yun? Puti din yung kayo mo. Ano yun? Ano na yun? Sige pa namin. Na, sige pa namin. Ang galing! Tanawa tigulang. Nape atang lagi bro nag bro. Hindi ka mahalin doon. Oy. Wala tiradan mo na. Sa amin lagi. Kita ba? Ha? Kusuroy ko kay dagang kay chicks ito kasi ayun hapit na tuig wala ni habal ni ba? Ah, wala. Wala ni habal. Kuhaw pas kami ni. Ha? Pila na ba edad mo ron? Ako? Bro, hapit ako senior. Tama kayo! Ako naman eh! Nagungis mo ni Brad. Karon pa ka? Karon pa ka? Hapit ko senior. Sa una ta to kanina pag 18. Pero Sana ka? karon pa ka? Kaya pa 66, kayo. ha? Kaya pa kayo. Ano ba gulay? Ito ka bulan wa na. Mayari, dadakag bag, waping kwarta. Wala gamit. Bayad. Ang kuan karon tiyo kay ang kuan magugaron may mayo. sa mga chicks karon. Kinahanglan ana. Lagi kwarta. Ana day kwarta. Oh, na. Naman ko kwarta. Oo. Una. Ana. Hindi na kaigo ibayan na. Sakit eh. Ano lang tigulang Pero tigulang. pila pala mo kwarta. Pila gyapon tara. Pila na ipa. Pila. Tulo ka 50 o duha ka gatos.
350. Oh, 350. 350. Oh. Ah, sup-sup na kasi ilong. 150 lah di isang gatos ang ito bayad niya 150 lah di kumbati na wala ikaw na Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Ah, pwede. ya paguma niya irag pangitag tilimon Tiyo. kita rin tag mga Nya kay photo, mga mga chicks karon tiyo kay Eh, gusto kita man gyud magwapo, og kuan gyud. patanon po. Oh. Gusto man ka nang malipay yung wayo. Eh, Kaon og grab. Kuan man ka. Burger man gyud kanon, Oh. burger. Tama kayo! Ako naman eh! Burger. Ah, burger. OG man ka. asa mo malitan ng bulger Dito sa kuan sa Kamaisan. OG man ni Brad. OG. Unsa man ni? Ulit taong guwang. Ang angas mo ah. sige lang okay ra okay ra gusto ko buwag kay OG lagi. OG na ini. Parang pabuto ba? Ulit OG. Murag gang murag kay OG. No, mga gang man na. Ulit taong guwang. Pili. Nga pilian. pero bisag senior ni Oo na. patulog kana lang. kumbati gyapon niya na Pilian. Mo. nanti kabaya kita Tiyo, pilihan kay katiyo mo nang Pilian siguro sa mga ulit taon na niya. pilihan kay ni. Pilian. Okay. Wala. Dili Wala ko tigulang pilihan lang sa wala na minyo. Tigulang tigulang na. ko hilig og minyo nga kuha ana ro Dili gyud. Unsa man lulo? Kaya ko. ana Ana? oh ana Ha? ana po Ana. Ana gyud kanan mo kon. Galaw kawa gyud. No? Ana gyud ko lang gulo. ana man ato Tutoy masik. Tutoy. Tutoy. Hili gyud. tuloy Mao siguro na Siguro siguro. na kon. Nya. okay na po man Unsa may gamit yung mga depende Di, silaw sa buhok? og sa English pa the beauty is useless but discarte is the best guwapo ang kuano eh Kuyawa man yung mga balak ni si. Kuyob ni mababa bala. jud ka pag sa Kuyob, imong bala. dagway edad tigulang ka batan na ipagkuan Bilat na. mababa jud ka oh Ani ko tuguloy. mo na yung Kanang mawag ka uyab ron ba? Sa may dalo rapid mo sa Ano inyo. mo magana kay niya? kung uyab gilista na ko na diri nga kung uyab nga 30 ka pin kabuok what uyab Ah, na uyab. Kabalon ako. Tiyo, 30 ka buok imong uyab. 30 Sa imo sa una-una. Ah, nauna. Alas man ang bunga nga mo! Yakik ko. Mo mo inog tuba ni mo na nga dito hubog. Tolo kanya. Mao na. Mag sabay dam ko ba? kamo di mo mo to Kusog di ka mo inog tuba tiyo. Ay bantog rang na murag bahal. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Gamit mo, pamada o ako na to pamada yung gamit. basta pilit-pilit yan ako kung buhok kay maana naman niya akong ulo mahapay man buhok maana Magaling kang kupal mabante ka. ang tanit atras ang naong pero okay ra kay Okay ra kay. Mudumog pa na. Ewan mo ko nagsalig o kuhan ka ako Suwag murag kabaw. Turuturo. Murag kabaw na ra. daon ako ang Turuturo naman ay tirada. ay daon ako sis ananaon ako sa kong ulo ang galing naon na gani makaya mo na Oro na ulit taong guwa nga bugiro oro na agi. bupoy agi Pero bupalo. Bupalo na siguro ni brad. Kabaw ira na. ulo mayari bagnos mo ulo ayaw Sungay ko. ayaw nang dila kay mga magba ang tagdila tagilaari na atong dila kaya ulob Nya sa may tirada mo ro. Lakaw ka. asa ka ubi kurong dito Ha? ato ko piton lagi ka bulan nga wagi habal eh Buka ta kayo. buka Gikasa na brad. Ha? Brad gikasa oy. Gikasa. Unya ra kasahaw na pabutan. naglabong na gani Patakar ka pabut. Kasada. Wa na yung nangalarag ani mga buka. Kani gamay ba? Kasanga. Unya kasag na. Sigurado Sigurado Wa pagay ka hubo ang babayan ni wana. Gawsa na. Pabuto na. Awa, boto na. Lugwa na. Sigurado. Basig sipon ko yung buto ani. Hambol ka. Ubo. Hambol kaya Sigay pag upuan. Sinang kag vitamins ako. Garilyo. Ang gaya ni ron. Upo na kayo. Hindi akong pagkaon. Buntag ito hapon. Ginamos buntag, ginamos udto, ginamos hapon. Kaya ni mo ng vitamina na. Magaling kang kupal ka. Sabi paghambol ko niya, way trabaho. Ampon, ginamos na tirada ang ambon. Sa mo dambon eh. Nanagkop naman gani akong ugat tungod sa vitamins. Sa ugatan na nga 50 potassium. 58 years old na dyan kulturning. Nya. Wapa na katilaw perting hambuna na. Alas man ang bunga nga mo! Ya, tiyo. Saman. Sabi. Mo uli na mo. Mulai na mi. Basta kay katong gingon ako sa inyo ha. Basta lagi. Tinood lagi to. Ha? Bot mo. Ano mo karon? Bot mo tiyan. Laya makit ara na sulod ay. Araw naman na. Mailan. May laro mo gina ninyo. Makita hindi ko ninyo anak. Dihabi mo ko sa magulog na ayun. Hingi ko panupo. Di ba kita agin mo na ako sis nga. Pakilid na ko. Body all. Asit ba? Yan muli na mo. Pero me. Sige. Sige. Sabi.
Turo nga, di ba? Oh, lagi. Turo nga kay. Sa sulod, di ba? Turo maminyo ba? Maminyo na. Ay, way, sagol bot-botan. Way, sagol ba? Ano nga sagol ba? Makita mo, gwapo mo itong dala. Ayun gini nga ba? Oh, ayun gini nga tinuod din mo istorya ba? Yung mga gwapa nga, may kabayo. Ah, oh, doon na. Sige, sige. Ah, Nandun na me. Ah, Yeah, sige, sige. Oh.